problema, bahin ni sa kumbana, jolly ni siya, ilabi nagmukanta. Kung nga nang na problema ko, ingon magud ini ang mga panghitabo. Hala! Shut me! Shut me! Shut me! Shut me! Here come our platform, he come growing up slowly. He got juju eyeball, he won hell, he glory, he got hell down to his knees. Got to be a joker, he just do what he please. Shut me, dum dum dum. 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 Ay, kapuya may pidiray. Ako tasa may pidiray. Nindot pa, nindot. Sige, papa mo. Papa, bitaw tika ni, kalimot ka. Tay. Tatay, ayun, papa. Tay. Salitay. Ay, magpapapakit sabi, magipapa niya, perbida. Hi. Padong na, mama, ay, nanay. Kunya, ingon ini lang ta. Kada buntag sayo, magkanta-kanta mo ka mahag anak, pero may ingon ane. Naunsan, noon tao niya. Dali, apil dire. Kanta sa ka dire. Eh, kung langan-langan na ninyo. Kaapoy ba ni mo, mangumpra pa kung utano, taro ni baligya. Nya lang. Bitaw na, unya lang totoo, pangumpran, anay ta siya. Abre, uto ka Aldwin, nagkayungit ka lang. Kahit kapagkaliwas yung mga mahan, naparihan mo duha. Tara. Ubanan ka na mong Aldoy na, mumpra magkaka. Aron di ka musuko niya. Tara. Ubanan na tumaman ni mo dong, at tumirkado dong. Tanatay, turiboy. Ingon ato ang isina kada buntag sayo. Mukantag na akong bana, magkasinabot sila sa bugtong na mong anak kasi Aldwin. Aron, di ko masuko o magsigigyaw-yaw nila, giubanan ko sa duhas merkado. Unya? Awa, tanawa. Saan naman eh? Dagan na kayo nakumpana. Ay, siyaw-yaw. Uy, siyaw-yaw ba ka? Bitaw ma, doon lang tas nandag mga utan no. Ayaw na akong sista nga akong gibabit. Here comes the sun. Here comes the sun. And I say, it's alright. Pag-ilong mo eh, yaras merkado, magkanta Japon mo. Kapoy, ba ninyo? Ay, Dudu-dudu ya. Hilom mo ano eh. Sika na dayoy! Mamumuso dire. Kontara ka nini. Salamat kay ninyo ha. Nangid na. Salamat yun. Ikaw ginakahurot sa tinda na kong utanon nang. Ayon sa dapog ni para ugma sa buntag asya. Mao ba? Maayo kay kanang kuan, lami na ipari sa utan. Ganahan Ay, oo. og utan imong mga sakop. Ooy, kayo gianad ko man to sila sa gagmay pato Dakan bata. nindot ana. Oy nindot kay na. Si Aldwin akong anak digil mo ka og utan. Mao ba? Unya, kanun nanambok man Anastasia si Aldwin. Ay di manambok ang kinaon humba. Hala, mao ba? O in town, unay unta kay mi kay naninda kog utanon, di manggid mo kaon bisag unsaon ako pugos. Pero si Turiboy okay kaayo nang uy kay utan may paborito. Nagabi, ay tas ako diip ni. May gabi sa di mo dahunog ansay ato. Pero ba umaabot nga piyesta din sa atong sityo. Bahin ba sa... Tulisit na sad. Wa pa gani ko makatiwat og sulti. Ay da, asa na paingon ato gihapon na muhatag kag sobre kay magsulisit ka para sa mga buwak kay Adornos Chapel. Ibaw ka na ng patay na ana oy. Ay, maldita lagi kami lang. Klaro, kaayo ko sa tuyo ni Muyot. Judgmental man ka, Doon na yung singing contest. O gusto na ko nga ilista si Toriboy o si Aldwin. Kay, do it singing contest man father and son or mother and daughter. Or mother and son or father and daughter. Sige, Oh. sunog! Ilista mi doon, Alwin. Kanta mi doon, Ha? Apil mo? Apil mi Sige, apil niya mo kay sagitan tamong duwas imong anak kung naa na mo sa ibabaw sa stage. Sige, apil niya mo sa Aldwin Turiboy, di ba na? Di ko ganahan nga mo apil og contest ang amahan og anak, pero wa ko kahibaw nga gilista gyud sila sa bayot, mao to nga nakaapil ang duha sa duo singing contest nga wa gyud ko'y kalibutan. Unya to? Tay, tuloy. Lumot na po sa mama. Itaw na. Sa oras itong sibat. Ano? Dulgi sa ito ko. Hagbayang tinog. Dulgi, pero puyag mayo Hurot na mga gali.
Iya, Ito ni bata ikaw ba anak mo tigang kanahan ng nako watol na tumakatog na. Tara. Kini padung. Buka na ko. Waki mercy. Oy, ano kong tuog ninyo, Tariboy, Aldwin? Yes, nay. Ambak ya. Yes. Boy, Aldwin, yabag ka ba diha? Umon mga tanimog na unsa ka, naglinog pag iuyo mo ni Saog, kano ka man? Wa nay. Kuno yung ambak ta. Sige sige nay. Kas nervyos Kuna lagtog. Kapoy ninyo kalit ka man dihag layat. Tariboy, sunod din itong kwarto kayo, magpamasahe ko Kani, nimo. Tuwing. Atay, hinayasad na. Uy, imbis makatug. Takusok kay mo dagilot. Sige. Na, nindata na eh. Tuwing na yun. Isnagas ilong, be. Pidhatas ilong, be. Pagapuhan, be. Waki mercy. Tuwag na. Salamat, tuwag na yun. Bawas ako. Nihinday ko. Hinay lang yun, Aldwin, ha? Taron di ka matas mama ni mo. Utay. Sista tay. Una, balikan na sista, di na mawapir mo na kung iba. Sa matugo na ang sista ko, buko-buko. Iba na ko, bro, buktot ba? Bagay ni Tortil. Mula, kung ikaw sa ito sa... Utay. At kang agtang sa mitbitan na, kaya ako'y tono lang sita. Oh, mayay. diha, oy! Nyaw! Nyaw! DXDC. Kay lami naman ikatug tungod sa masahe ni Turiboy, nakatagpilaw ko. Pero na ako'y nabating lagubo. Para na ako gidaman ako ato, pero tinuod ay ito. Ug tuod man, naka-appeal gyud og duo singing contest ang amahan ug anak. Wise men said, just walk this way to the dawn of the light. Wind will blow into your face as the years pass you by. Hear the voice from deep inside. It's the call of your heart. Close your eyes and you will find passes out of the dark. Here I am. Will you send me an angel? Here I am. In the land of the morning stars. Tay! Patay! Apir lubot. Unang contest. Tay, unang contest pala ito na ito. Itong giapilan, champion din ta. Champion! Kung papilon tang mamatas siya ni mo, unsa kay gibati taon sa iyang pagkabata nga watas iyang bahay, no? Bitaw. Tay, aron, di masugos tatay na, no? Ah. Ihatag na ito tanang kwarta itong premyo. Ay, forbida no ihatag yun. Lay, no? Dasok yun na siyang babakit. Barido sa nauna-una, di mo da? Indot mo lang. Para di siya masugos nanay. Okay. Sira paghinay ang pultahan, Alwin. Closing door slowly. Kada, magundot sa nada. Imo rin kawan ba? Inigay ni mo. Kasigaha ang suga. Open the light. Okay. Uy! Diin mo gikan! Nay, gitiyon na tagpisulang nanay, tay. Cecil. Ay, Cecil man. Kining. Tasya ko, di ko sisil animala ka. Dahil ta siya. Dahil, ibutang to. Buto kanina. Dahil, bida sa di mo eh. Diin mo! Ay, dahil. Diin mo tuha tubag! At dahil ta siya. Dawatan niya. Oops! Wow, kwarta. Wow. Wow. Tinoon mama na ko na. Awaman ko na niyang kwarta. Lisa, Say. ikaw ba ito? Amaman ko na niyang kwarta! Sayang kaya ni hindi ni mo dawaton dako or ba tawon puno ni sa pahuwam taon sa tindahan taon kung tanon puhunan ani mo. Dili ko mo dawat og suborno! Sige pa. Sige ma. Pug ay na pugsas mamatay. Di pa po silang ni. Pero ano rin yung Gismel? O si Gumel eh. Anogon yung si Gumel. 5K? 5K ba? Ay, 5K? Muna yung daog sa singing contest? Oh. Taripoy, ambi ni. Ambi, mahadlok mo nga. Kuan ka nang mahadlok mo nga. Duwaan naman yung pusil nga akong gigamit ng James ba ni? Ang James, ako rin kiwaman. Waki merse. Pagkikidot.
Aw gidawat akong 5,000 nga ilang premyo oy sa singing contest. May na lang pud puno-punos puhunan sa akong small business nga utanon. Unya. Wow! Atas ya! Kadaghan mo tinda. Gawas mga utanon na abag yung mga prutas. Nindot ay dili na ko mo adtos merkado kay layo man to. Ay, gihatagan kong puhunan sa akong bana og anak kay nakadaog man sila sa do singing contest gabi. Anugon sa gaayo dro uy, og di na ko dawaton 5,000. 5K? Oh, Tinki man ang premyo kay ni-sponsor man ang mga bisdak. Hala na unsa guna mga Bisdak? vlogger, yung ipuan mga vlogger og si Ricky garing bangis. Yatag man gani siya sponsor ana. 10,000 day. Oh, tinki uy. Ano ibaw mo kan 10,000? Ha. Unsa man ko sa jazz gabi eh. Ipakanta mo pun ko gani kog apel. Organizer man aw. Ani kantang jud ko. Ay, animas. Namakak di ay story boy na ako. Sa tanang butang kanang makakan ko, di jud ko ganahan ana. Mao to, agi komprontasin ako nga akong bana. Tugan. Tugon do yun. Kana lagi among dawat ay. Gisod ang sobre. Nasi daw nung galing tunol taon ako ana. Kasi MC gabi. Waki mercy. Bakakon ka. Palis nga gay mong ilong. Gidhatas ilong eh. Animal. Ay jud ko bakak eh. Nagpaday. Gayon nga napat ka na ako tasya. Kaya na makakan ako. Nagsulti ako ni Mustin doon tasya. Kita magilisayal doon sa diyang abrihan ako ang sobre. Dayo na namang pamauri ni sa ato ang panimay. Ha, bantay ka ha. Pangutanon ako sa dahunog ha. Dahunog pagsultis tinuod. Pagsultis tinuod ba? Maldita lagi ka manang. Ay kung man nga, mas tiguang pa ka na ako. Awon sa ba? Maldita to ka na ito siya. Ay kung nanguling awa, sulti ko tinuod ba yuta ka. Pilay premyo kabili sa singing contest. Pila! Ani mang good net at siya. Ang premium yun kay 10,000, 10K. 10,000? Lagi. Pero ako may nag-recruit nila. Na ako 50% nga bahin. Kaya na-champion ba ya sila? 50% ay mo? Okay! Ito pa man ko na mo. Kabaga ni Mugdaw? Buwa kay lap... Buwa kay... Agay! Nagtugal ba yuta ka? Maldita aray! Nagkarambulan, Miss Bayot. Naluoy ko sa akong bana tungod lang sa kwarta na dapatan ako story boy. Di ba ako hinapat gyud? Ba-ray isog nako. Moto pag abot ako sa amo. Ano kuya? Hilak mo ka? Anong sa ka? Tatay ba? Anong sa papa ni mo? Ilang ko. Biyan ako dyan na to. Ha? Ano man? Iupo siya ngayon mga kinapatan. Unsa? DXDC RMN Davao Radyo mo. Nay, Prising. Oh, Tasya. Kasayo gud nimo. Hindi na to gabi si Tori Boy, Nay. Wa, ngano di ay? Wa na. Gilayasan nagkikod iya. Nag-away mo? Nasagpaan lagi nako siya, Nay Prising. Kaya abi man akong namakak siya. Unsa may gibakak sa akong anak diha nimo? Ay kanang bahin sa premyo kato sa singing contest pa. Ang premyo di ay 10,000. Unya kaya gisulti 5 raman. Nakita Miss Pedro mo nagsulti na ako nga 10 ang premyo kay usa siya sa mga judge. Ay, pero unsa man ni uy. Adiyon sa nahiya ka pangitaon ako story boy ha. Nabalaka kog maayo kung hain na si Story Boy kay daghan kay kog silingan nga giadto pero wag yung usa nakasulti og nakitaan ba nila Story Boy. Hangtod nga wa na ko makamat mo na abot na dai kog bridge sa Sisilex. Oh, uy. Hala. Ni ana man dai ko ibabaw sa Sisilex Bridge. Uy. Story Boy pasaylo ako. Pauli na yung taon sa ato. Nahati-hindi na mo kong pangita nimo pero wag yun na ako makita nga kung bana. Hala, kanang itungtong ibabaw sa Polning Bridge. Si Turi Boy pala. Turi Boy, ayaw paghigog, Turi Boy! Turi Boy, ayaw ko pa masalo ako. Ayaw to mag-ambak. Ayaw mag-ambak. Ayaw. Tasya. Nakapon ni si Tasya kay mga asawa naog diha. Pasagdi lang ko. Di mahimo. Kanaog na diha. Dali na ba? Dali, kanaog na dali. Pasagdi ko. Ngano di ay ka, Tasya. Nakonsensya ko nga maghikog ka. Kanaog diha. Kanaog na diha. Dali. Dali. Hala. Say hala, oy. Nataga kinon sa akong cellphone sa dagat na. Di mo ko maghikog. Ga-vlog ra ko. Ay kaparaw mo. Waki mercy.
Nagdaan akong balik sa amo si Toriboy. Lipay taon si Alvin nga nakakitagbalik sa iyang amahan. Unya to? Tay! Tay! Bawan mo singo to eh. Mahom kang krol. Sama ka. Ha? Tay! Nay, ano napatis tatay na ha? Ikaw, sugi ka manapat. Ay, dili na, dili na, Dwayne. Nakakaon akong tagam. Pasagdala na ako siya kung unsay gusto niyang buhaton sa iyang kinabuhi. Ganahan mo siya mag-vlogger, idi mag-vlog siya. Hello mga kakigol! The live in my day! Ani ako ron tunga-tunga sa daan mga kakigol. Di ako yung skulo no, tanawa. Ani ang Happy Mart. Ani ang, tanawa. Happy Mart ko nun, tara. Tanawa. Dunay kring! Dunay ni kring, ha? Okay. Comment lang mo niya mga kakigol. Ay, tuyo ko kami na sa cellphone. Hello mga kakigol! Tuyo ko. Kakagoy! Tony. Tre, Ay, naku. naga sa ospital. Kusa? Mubangon ko. Ayaw lagi pagliho kay gibutal ka sa usa nimo ka BTS kay nakong damage na nabagaan ka sa sakyanan. Di man sa kasungas da nag-vlog. Huwag ka makabantay sa imong pagtuyok-tuyok kay nag-video ka naabot ka speakerslay sa karsada. Kusog kay adagan sa sakyanan. Motoy nakabangga nimo. Buti mo ipasabot. Nga sa ato ba? Litunin ako. Lito ni ba? Inutil. Waki mercy. Pak. Sukad na putol ang BTS akong bana, wala gid siya kalipay, di na jolly. Bisag unsaon paglingaw-lingaw ni Aldwin, di na gid siya mo smile. Masuko na nung Some are dead and someone living. In my life, I love them all. Jangan na pagkata-kata ni mo ni Alvin. Udong ka na! Tay! Ano si Sabi? Ano si Sabi? Uy, Dr. Ripoy! Ano si Sabi? Sa una rin mo si Star, pero Ripoy nga no, mag-ahoy! Daran, sis tatay. Bimbang mo tadi si Star. Tay! Ano ko ni ba? Kaya nga si Star! Tay! Porte na magkumahala si Star! Ay! Ikantahan ka sa itong anak! Dapat malingaw ka, ganahan ka! Wa man ka na unsa ka man to Ripoy! One day makaligaw na ko. Baligaw lang ko kung wala ko'y ginhawa. Wow, isab. Tasya, hatagi kong kutsil. Ha? Chichil ba? Kutsilyo ka! Kanang hiit kayo ha! Kutsilyo nga iluglog ko sa kong liyo karon matay na ako! Tasya! One day bili nga akong kinabuhi. Wala ko'y gamit! Inutil ako! Inutil na ako! Ripoy! Tatay! Sukad na putlan ako sa kabiti si Toriboy para niya wala siya silbi, wala siya gamit, inutil na. Kada buntag, kana iya magunitan iyang gipanglabay. Pero ming manghagis bisag nagkalisod. Hastang sista nga mo'y kalingawan sa mong anak, gipospos, mayag yung pagkagusbat, di na magamit. Unsa mong buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Tasha. Sa tanan po na itong mga kaisunan nga may gamit sa ito ang kaping matabang nga kaya kagipaglaban. The best kaya na ito imnon. Good morning na itong tanan. Si Fresh! Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Set Panyawan Oral Capsule, Set Panyawan Oral Capsule with garlic, Set Panyawan Oral Capsule with mangosteen para sa ato mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar, ingon man ka na mga bukol-bukol nato sa atong kalawasan, ato ning imnanog Set Panyawan Oral Capsule kada adlaw. Katulos sa kadlaw inom. Sa buntag o nakamugtaon sa imong pamahaw, inom daan og sa kapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuton nimo maog hapon, usagap gud ka kapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule imong imnon na kamugtaon sa imong paniudto. Sa gabi maog hapon, usag hapon ka kapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule imong imnon una kamugtaon sa imong panihapon.
Ug alang na ito na problema aning kidney o UTI, ayaw na magkahadlok tungod kay doon na na'y makatambal, makaayo anang atong gibati aning kidney o UTI. Kini mawan Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang yung sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kag kapsula. Sa Kugon Herbal Capsule, imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot na lang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, bas, Kugon. Sa tanan po na itong makaisunan nga bigamit sa tuang Panyawan Coffee Mix. The best kayo. Salamat kayo. Sa tanan po na itong makaisunan nga bigamit sa tuang Sedlin Limited. Salamat kayo. The best kayo ka na nga makawag tag sa itong panuot. Pamaol pa na kitsa kalawan sa Breakfast. Katul-katul kuto sa kabataan nili kay pagita sa ringgi. Kung mga plasta sa ato ang Sedlin Limited Oil. Unya, katong mga tar-driver niya inom yung taog. Kaping matapang nga kaya kang ipaglaban kitang mga trabador. Kanang Sed Panyawan Coffee Mix. Kay lami ka na nato imnon. Nindot kaya nga ato ang pagtrabaho ana. Paningto tagmayo. Pinagi sa ato ang Sed Limited Oil. Dili sa Sed Panyawan Coffee Mix. Labi na yun sa atong Sed Limited Oil. Ngay hapla sa atong mga panuot. Pero sabotaan na natapalit sa butika. Di ba namin? Iluna sa butika rin kita makapalit. Pero na yung Facebook page ang Sed Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalangi tayo pang Panyawan Herbal. Yun niya makita lang tanang produkto dito sa Sed Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sed Limited Oil, Celebrity Beauty Soap, labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita kung layo-layo sa tas butika, kay natas kabukiran nagpuyo, wasa tayo sakyan ng motor, pwede rin kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang kay hatod pa sa tuwa, bang? Good morning! Alvin na diyan sa Kalayugan Sor sa Tingan Island, Luon, Bohol. Bohol. Okay? Salamat kayo kanimo Mr. Leo Plazos, President sa ilang St. Vincent Organization sa pagdapit nato para mo host sa ilang Grand Final karong Abril 26 pohon. Salamat kayo ato ang mga contestants atong gihangyo nga sa ato niyang sa before ta mag-apply sa atong mga makeup, mga ligo kita gamit ang Celebrity Cosmetic Beauty Soap, no? Ato mga officers and member diha kauban ni Mr. Leo Plazos diha sa Sandingan Island noon Bohol, Kalayugan Sor sa ato niyang show Abril 26 Grand Finals ang ato ang Celebrity Cosmetic Beauty sa pagpangaligo doon na kini mga sangkap nagluto tayo og papaya extra para magpabilin kitang younger looking cuties artista cuties porcelana sa Celebrity Cosmetic Beauty Soap doon na may mga blackheads or whiteheads mga apa pugis-pugis katol-katol sa Celebrity Cosmetic Beauty Soap mangutan na lamang sa butika para legitimate ang ato mapalit, no? Ilabi na og doon na gani makita ni mga tatak sa marketing mas maayo, no? Ayaw ka mong doon i-offer yun, di na kay basin niyang mailag ka mo sa Celebrity Cosmetic Beauty Soap. Thank you. Ate Pres? Okay, ang sender dato karong adlaw. Sita siya, Ate Pres. Tasya. Sita siya, Ate Pres. Yung ba na taon, luoy kayo na dasmagan, kay nagblagblagi. Primero malipayon kayo ni sila, Ate Pres. Kay kanta na, tweet sila silang anak. Karoon kayo dasmagan, kayo nagblagblag, naputlan sa tiil, Ate Pres. Baon ang... Nag-uol tingali na. Nag-uol. Nag-uol dyan na. Oh, nag-uol na pudlan tiil, kayo wala kunoy kuan, Ate Pres. Wala na makalipay na ang iyar kamatayon. Kung mausa ni nagul ang taong tasya, Ate Pres, nga yung ba na, nausab, lahi nagyo kuno kay sa kaniadto. So, kada putlang tiil, BTS Story Boy. Para niya kay wala si Silbi, wala tayo gamit, inutoy lang siya. Kada butang ayam gunitan ko natin, Pres, inigbutang siya, padlabay. Anya, ang sista nga katong kalingawan na sa iyang mga anak, aw nila sa iyang anak, gibonal to. Grabe kayo. Wala kalipay. Wala kalipay, Ate Pres. Murag sobra na, luoy nagyo kayo. Mausakto na, Ate Pres, no? Gaguol gini siya. Nag-uol dyan. Pero, abi ni mo, ilan lang ang ama-aman. Ilan suportahan ba nga, ilan ko, ano nga, ilan ko, kabalakat, total ni aman mi, bumita ka, ni amin maka-silbi pa minimo, di ba? Oh, tasya, tabagil na day, tasya. Aron dili taon magkuan ba, maburiyo. Oh, si Aldwin sad kuno Ate Pres, sigil na sa ginuktok, looy kay taon, looy kay. Mao na nga si Aldwin yang anak, sige sa ginuktok, si Triboy, sigil sa ay, panlabay lagi mong butang. Babi ka mambiyo, tay, angay na ito baton, libam. Ay, para na ako, sakto na Ate Pres, amin lang na ninyo, day. Ta siya, pasabta siya sa mga pangitabo. Doon na pailabaw pa niya, nga nagpakabuhi gyapon, nga wab discourage kay, ang tanan na itong pangitabo, rin kalibutan, natag mas Ginoo. Pasalamatan lang gyapon nato sila, ang Ginoo sa daytabo niya. Mao na diha, di ba, bab? Kung ari ka dire sa New Testament, Efeso 5 verse 21. Ano naman? Matod pa dire, tungod kang Kristo pag tinahuray kamo mga asawa tahura og sundan ninyo ang inyong bana sa mga nagtahod og nagsunod kamo sa Ginoo. Kaya kung ibasa sa unang mga pahina sa iyang drama. Pag-abot diri sa tumoy, na ako'y laing ipaambit gulyat. Sige. Juan 9 versikulo 3 puro New Testament. Okay. Siya na taong buta
aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha kaniya. Kadto bang nagpatambal ang tao nga buta sukat pagkabata ang tunod tiguang. Nya. Uta na mga apostoles magtutudlo. Gibuta ba siya tungod siyang sa sukat pagkabata ang tunod tiguang ang tubag ni Ginoong Hesus. Siya na taong buta aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha kaniya. Ambot pasabot, kita di ayo og dunay mga katalagman, aduna tay mga kasakitan nga maabot atong kinabuhi. Pagbuot Dios Ginoo aduna siya mga mensahe, aduna siya mga katuyuan. Ano na, gibuta ang tao, sukat pagkabata ang tunod tiguang. Kaya aron di ay inig Aron mapadayag ang gahom sa Dios. Sa gahom sa Dios Oh. kay iya man gipapakita Ang milagro. Oh, milagro. Oh, milagro. Ah. So, kita di doon na yung mga may tabos atong kinabuhi, kanang paras natin manasakita, aduna di ituyo ang Ginoo. Muna nga, nini karon na hitabo, katungunan akong gibasa nga, higugmang imong bana, nga akong pasabot nga, magkumbinar ang duha. Dungagi pang pagmahal sa imong bana, bisag ingon ana sa karon. Mao bitaw pinangga kaniya yung bana. Ma-apply katong ingon ni Ate Pres. Pero kani si kuan si Toriboy moy luoy kayo mo ni angay nimo tabagan ba mga babasa nimo din nga dili siya discourage sa atong kinabuhi di ba? Mo lagi nga Mrs. Pahibawa siya nga ang tanang may tabos sa itong kinabuhi doon na di ay katuyuan. Katuyuan, yun. Pareha ba ng kuan? Pareha ba ng pananglitan? Simple lang kayo. Di ba kung for example buta na to jeep nga mabangga, di ba ang imusuwang kuan ka matakmo diri sa likuran di ba ka ay, Ginoo ko. Di ba manag ka? Nakatawag ka Ginoo. Kagwapa ka, hanaw ka bangga. Dito ka magkisgot ko Ginoo. Murag wala na ba? So, doon ay mga katuyuan. So, Mrs. Sa Tasya. Tasya. Oo. Amami imong bana, o katunggingon natin, Pres, na ipakita pang lugar ng imong pagmahal, pinagay sa pag-amuma, o kanang din rin magpaghatag yapon niya paglaom. Doon ay mga katuyuan. Dili kay kuan na lang yun ka ng ibiyaan tas Ginoo. Na ay mga katuyuan, na ay mga... Ang tarang mga panghitabo sa kalibutan, tunay katuyuan. Na. Kay matod pa, ang balik ko ni mo dito sa katong Ecclesiastes, Old Testament, kingon nito nga, tanang nahitabo adlaw-adlaw sa itong kinabuhi, gilatid sa Diyos. Apil na ang pagkatao, apil na ang pagkamatay. Ang kang Pedro ay. Ano naman, huwag yun mamatay. Dungan silang tao, ako nung kamatay. Salamat na binagat ka naman nun. Doon ako ang puzzle, Tihan. Good morning, maulan nga kabuntagon kanatong tanan. Joti ta guys, bisag bagyo. Joti bisag bagyo. Ay, ako. Bagyo guys, signal number 2 daw no, ang Agusan del Norte. Uy, mugawas sa kanya. Di na ka, imong adlaw. No? Post ba na siya? Di ma-post? Nasa man ka bukang internet naman ang source. Yung mabot yung dyan isa ka. Atunet na? Diri, manahan mata. Ako lang ang pinito. Abay, TV.
Lahayan nyo ay dihira ka. Sana all. Maulan guys, kalami dili iduty oy ba, pero kinahanglan mo trabaho kay white tao dito sa. Gisa kag itlog na naiti na pa. Pwede. Putang ina, ang dami kong tawa sa mga to. Funniest TV moments sa Pilipinas. Panoorin natin mga to. Next na daan. Hindi naman na. Pwede sila bulat ko. Ito. Hindi na ito mukha bulat. Kalamian. Kalamian. Ang awa. Gani. Tilapia kalamian eh. Arti-arti. Kalamian. Ito nga kasi kaya di magkakasya ang mama. Ang gani. Bilasa magani ko. Arti-arti ha. Kada ako. Dato, magkadol. Magkadol mo porta. Di ba? Ano kwarta? Kasi biya. Hindi kaya pwede makaingan ng kumbre kay madili mo ko ano na. Di sa daan naman. Kunoon, sa kunoon mo karento, sa siya. Ikaw. Pwede na ako. Pinakagingklong ha. Ayun ang nakakubra no. Crispy ba ang dating? Tinapa guys, ug bulad ang among sudan, tinapa nga na itlog. Okay na. Okay lang, sa shop. Sa ano. At least makalarbarano na ito sa ano. Lapis na. Ha? No, comfortable ra no. Mag half bath lang ta guys kay tugnaw maligo. Half bath. Signal number 2 guys sa Gusan del Norte. Ambot lang sa inyo ha guys. Ang site ko na ho. Maawan ba pud gaha like her.